Nasakmit sa otoridad ang ana sa kapin 6.8 million pesos nga kantidad sa gituoang shabu gikan sa usa ka lalaking high value target nga suspect sa Luok Sulu. Samtang kapin 10 million pesos nga mga tanom nga marijuana sa mga probinsya sab ang gipangsunog sa otoridad. Ani ang report. Dakpan sa otoridad ang 32 anyos nga lalaki nga si alias Dens human makuhaan og usa ka kilo sa gituoang shabu atol sa gipaygayong joint buy-bust operation sa PIDEA Sulu ug kapulisan sa barangay Tando Bato sa Luok Sulu pasado alas 4 Domingo sa hapon. Ang maong illegal nga droga mo kantidad sa sobra 6.8 million pesos. Doon na pa'y laing lalaki nga kaubanan ang maong high value target nga nadakpan apan nakasibat. Padayon matud pa ang ilang hot pursuit operation ni ini karon. Posibleng mag-atubang og kasong may kalapasan sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act ang maong suspect kinsa wala pa miluwat og pahayag. Samtang 11,950 ka fully grown nga mga tanom nga marijuana nga gitanom sa 1,950 square meters nga luna ang gipang-ibot og gipangsunog sa mga personahe sa PIDEA BARM, PNP, Lucky Philippine Army sa barangay Pitogo, Kalingalan, Kaluwang, Sulu ni adtong Biyernes. Kinihuman dunay residente sa komunidad nga nagsumbong sa otoridad. Matod sa PIDEA BARM, mukantidad sa kapin 10.2 million pesos ang maong marijuana plants nga gitanom matud pa sa usa ka suspect nga si alias Madi. Apan wala na kini makit-an sa pagkakaron. Kung madakpan, posibleng mag-atubang kini og kasong may kalapasan sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak. 1.